Grolier's Encyclopedia, Volume 5, page 106. Grolier's Encyclopedia, Volume 5, page 106. Nagingon ang kasaysayan, the Catholic Church is divine society founded by Christ, endowed by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. This name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome, hence often called Roman Catholics. Nasa Venezuela pa, sumala sa Grolier's Encyclopedia, ang Iglesia Katolika, kapunungan na tinuanon, tinukod ni Kristo, muli ang ipadadaan sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Muli nga dunay kadugtungan sa obispo sa Roma, muli nga lantag Romano Katoliko. Gikan sa Jerusalem, ngadto sa Roma. Sa buhat 23:11. Matod pa ni Kristo, Paul, you preach the gospel from Jerusalem and also going to Rome. And the faith of Rome shall be propagated throughout the world. Basa sa Roma, Kapitulo 1, sitting at usukso. Niya katapusan ng atong paglawit. Kaya kusog ta mula mo sa lagumbawad panalitan niya maluya ta, malumos ta, patay ta, kailan mulahutay ta, tinagi sa agakay, pag-abag sa grasyas Ginoo. San Mateo 24:13, kadtorang makalahutay mo'y maluwas. So, pito ang angang sa kaluwasan nga gitudlo sa Biblia, gitudlo sa Iglesia Katolika. Una, ang pagtuo. Ikaduha, ang pagtuman sa mga sugo sa Diyos. Ikaduha, ang atong paghinulsol, pagkumisa. Ikapat, ang atong pagkalawat sa mahal na lawas ni Kristo. Ikalima, ang atong pagsangyaw o pagpaambit. Ikaw-nom, ang atong pagpasakop sa matuong Iglesia. Ikapito, paglahutay. Mahutay. Matod pa, perseverancia finales, magnum tunum est. Perseverancia finales, magnum tunum est. Na kanang paglahutay, gasa na. Dakong gasa sa Diyos, kanang paglahutay. Bot sabot nga, mga yuta. Sa itong mga pagampo, ng Ginoo, magkalahutay ko sa kong pagtuo. Ginoo, magkalahutay ko sa akong pagtuman. Ginoo, nga magkalahutay ko pagpuyo si mong grasya. Ginagis mo sa kanya. Mao katong atong tubag sa pangutana sa ka-born again, is there any doctrine of the Catholic Church that really assures us of our salvation? Naabay pagtulunan sa Iglesia Katolika na magkapasiguro sa Katoliko kung niya na buhaton na siya maluwas. The answer is yes. Kunya, atong paminaw si Carlo Badenas sa mga Syrian Catholic Charismatic Youth Groups, Carlo Badenas. Daghang salamat Bradsok Ferrandis ug maayong gabi kanimo Bradsok ug sa atong mga suking tigpaminaw sa atong tulumanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Niya greetings nako Bradsok sa atong kauban sa CFD sa Tagalite si Noel Bernales Rishma. Maayong pagtan-aw Brad ug labi na ni Brad Michael Cabunilas ug si Brad Romy Hinson ug ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba. Ug kanimo Brad Makong Mangyaw base mga sawa maayong pagpaminaw kanatong tanan. Ang akong pangutana Bradsok bahin ni Mama Miri. Kay gitawag man gud nato Bradsok nga si Mama Miri nga usa siya sa makatabang sa atong mga pagampo. Kay grabe man si Mama Miri Bradsok sa iyang pagka makaampo. Unya matud pa sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko Bradsok nga duna ba kuno tay mabasa sa Biblia nga si Mama Miri makatabang sa pagampo. Mao na ilang unang pangutana Bradsok. Duna ba kuno tay mabasa sa Biblia nga si Mama Miri makatabang sa atong pagampo? Ikaduha Bradsok, matod pa nila nganong mo sangpit man ta ni Maria nga si Maria dugay naman ang namatay. Ug ang matod pa nila Bradsok, ang tao na nga mamatay dili nagyud na makadayeg ug dili nagyud na makatabang pa kanimo. Ilang gigamit ang Salmo 39 Bradsok nga nag-ingon dito, kung ang akong unod ug ang akong lawas
munaog na sa lubnganan, makadaig pabani kanimo, dili na gyud. Mo na bradsok sa giingon sa Salmo nga ilang gikutlo nga ang kana ding tawo mamatay na bradsok, dili na gyud na makampo. Nganong sige man tagsampit ni Maria bradsok nga dili na magyud na katabang kay patay na si bradsok. Palihog ko og pagpatinawa ni bradsok. Salamat kay Carlo. Angay gyud na tubagon ng mga pangutana. Doon na ba'y mabasa nga ang mga santos labi na ni Santa Maria magkatabang kanato sa iyang mga pagampo alang sa atong ipangayo ng mga maayo na tubagon siya ng anak ng Kristo. Huwag may mo ba nga patay na makahimo pa sa pag-ampo alang kanato. Sa mga punto kini nga takos tubagon ug masayra nato ang tubag sa Biblia. Ang una, inigkamatay sa tao, sumala sa Ecclesiastes 12:7, natural ang atong lawas. Mubalik sa bug sa yuta, kay gikan sa yuta. Pero ang atong espiritu kung kalag, balik sa Diyos, hukma na tagsa-tagsa. Basa na nato sa ikaduhang sulat ni San Pablo, Lohan 5:8-10. Imatod pa niya kining atong lawas. Bayanan na nato, mubiyang atong kalag. Hukma na tagsa-tagsa. Kung madawat niyang ganti o silo, agad siyang nabuhat, uban pa siyang lawas. Sa ito pagkanang paghukuma, ibiya na ta sa itong lawas. Maningan lang o particular judgment. Kaya doon na may general judgment. Kaya itong pagpamanhaw na sa tanan, iya pagkanaog na sa Diyos ang justisya sa tibong kalibutan. Kinsa itong mga ginagdaog, nagantos, pailog, gantihan sa ginulawas ng kalag ito sa akin. Kunya, balik ko na ito nga naapog ko'y sugo pa na sa Diyos nga mudangog tagbalaan. Kasi ko tumutumo rin na sa Katoliko para lang yun nga mudaghan pasakot kanila. Dili na tumutumo. Nasa Job 5:1, mingon ng Diyos, when you cry out upon me in heaven, and I do not listen to you, resort to one of the saints. Yan sa yuta nga magsangkit mo, kanako niya dili ko maminaw kaninyo, dangop ug usas mga santos. Dangop ug usas mga santos. Nga nasa Job, Kapitulo 5, versikulo 1. Kunya, ato sa mabasa sa balaang kasulatan, nga doon ay sampol, doon ay ihimplo, doon ay nakita na prueba sa tulo ka magkasasala si Elipas, Bildad ug Sofar. Mga amigo ni Job, sa iyang panahon, yawa nila ang tukawan ang mga pagtuon, pagkigbatok sa Diyos. Kinahanglan sila sa ilang mga panginahanglan yun sa ilang kinabutan. Mga nang diretso sila sa Ginoo, pagpangayo o pabor sa Ginoo. Pero mayroon ang Ginoo, kamo Elipas, Bildad ug Sofar, mga dahutan ang inyong bapas. Pagpasipala ka nako, dili ko maminaw kaninyo. Pero aron nga madangat ninyo ang inyong gipangayo kanako, dangop po ni Job. Kaysa tao nga bala, siya mo ampo. Siya mo himog sakripisyo si Job alang kaninyo. Kung siya naglakaw ang tuwa ka tao, ilang sumbong ni Job ang natabo, ilang yangyo si Job nga may mo ampo, mahalad sakripisyo alang kanila. Isugod si Job, naghalad og sakripisyo alang kanila. Nagampo si Job sa Dios alang sa pabor nga gipangayo siyang tulo kay gala. Si Elipas, Bildad ug Sofar. Gitubag ang Ginoo. Job, ang gipangayo si mong tulo kay gala akong ihatan. Pero dili tungod kanila. Apan tungod kanimo kay ikaw balaan. Nagkinabuhi ka sa kinabuhis pagantos. Pagpuyo sa buutan nga kinabuhi. Pero katong nga tawhana, magaway hinungdan. Pero akong isulti. Akong ihatag kanila ilang gipangayo, tungod kanimo, dili tungod kanila. Apa na sa Biblia kini atong isulti na. Nasa libro gyapon ni Job, Kapitulo 42, versikulo 8. Job 42, versikulo 28 matusunan. So klaro gyud na santos makatabang. Pero ang prueba gud dili dawato nila kay buhay pa man siya. Karang nangamatay ba, mag-ampo ba para ka nato. Nabay tubagan na.
Ato ka nang mabasa mga igsoon sa Biblia na sa pinadayag Revelation, Book of Revelation, Book of Apocalypse. Uluhan sa istorling na ibingan to si Jesus, nga naabdi ang langit. Ug nakita ni San Juan Evangelista ang panon sa daghang mga santos, mga kalag, nga sa didi pa siya gipamatay ang ilang lawas. Pero karon na sila sa langit. Nagdaig sa Dios. Nagibaya sa Dios. Pero giapil man nila mga buhi. Nagampo sila sa Dios alang sa mga buhi nga niya siya. Di modo ang way kapuslanan dili buhaton. Kung dunay gibuhat sa mga santos dito sa langit, nagpasabot nga mabungahon ang puslanon. Ang ilang gipangayo ngadto sa Dios nga kitang mga buhi niya siya matabangan sa pagtultol sa atong dalan sa kinabuhi puyo sa matarong nga kinabuhi. So klaro nga ang mga kalag nakita ni San Juan Evangelista panon sa mga tinudos, panon sa nangaluwas. Nga sa dini pas kalibutan nangamatay sila pagsaksi sa Ginoo. Nangamatay sila, ipamatay ang ilang lawas, pero buhi ang ilang kalag. So klaro, ang lawas sumala sa Salmos 30 versikulo 9, kung akong unod ug kabukugan mo ato na sa lubnganan, makahimong magkinipagdayeg kanimo, dili na. Pero ang atong kalag, ang atong espiritu, mo'y makahimong pagampo sa Ginoo alang. So, pangutana, doon na ba'y mabasa nga mga santos sa langit, makatabang sa mga buhi ni Siyuta, mabasa. Sa 2 Makabiyo 15, 13-14, nga si Judas Makabiyo sa kahineral sa pundok sa mga Israelitas nga may pagtuog Diyos na ngayong panahon. Kung nagpakita si Jeremias. Namatod pa, kanunay nag-ampo sa Diyos alang sa syudad nga balaan ng Jerusalem o alang usab ni Judas Makabiyo. Kadaog si Judas Makabiyo sa pagtabang ni Jeremias ang propeta nga balaan. Nidaog siya sa gera. So, naatay mabasa. Muna tutubag sa pangutanan, may pangutanan ni Carlo Barreras, niya itong paminahon si Dennis Abarqueso sa mga sharers, Catholic Charismatic Renewal Movement Youth Groups. Daghang salamat Bersok ug maayong gabi kanimo ug sa tanan nga kanunay nagsunod niadto ang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako diya sa Barangay Tungkop, Minglanilla, nila ni Brad Edwin Paraguso ug kauban sa iyang pamilya. Labi na gyud diya sa Punta Princesa sa CFD Lourdes Chapter si Sister Gerly Tabar, Brad Fretondag, Brad Berto ug ni Sister Proxy. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Bradsok arikos pangutana sa tong kaubanan. Maton niya Bradsok nga walay relihiyon nga makaluwas kundili ang imong relasyon o pagtuo ngadto sa Ginoo. Maton niya Bradsok nga ang relihiyon dili na kinahanglan pa nga maluwas pa ka kung musuod ka sa mao relihiyon. Kay ang tinuod nga kaluwasan mao ang pagtuo nimo sa Ginoo ug labi na gyud Bradsok ang pagbuhat og maayo. Maton niya nga dili na kinahanglan pa nga mamili pag relihiyon. Kay ang relihiyon dili makaluwas sa tao. Kay ang tinuod nga kaluwasan wanay lain mao ang pagtuo nimo sa Dios ug duna kay maayong binuhatan. Ang ako pangutana Bradsok kay matod niya Bradsok dili naman kinahanglan magpasakop pa og relihiyon kay dili basihan ang relihiyon sa kaluwasan sa tao kundili ang pagtuo nimo sa Dios inubanan ang imong mga maayong buhat. Unsa may ikatubag nato Bradsok nga matod niya nga dili na kinahanglan pa magpasakop og relihiyon, tuo lang kas Ginoo, luwas ka na og duna kay maayong binuhatan, maunay makaluwas sa tao og dili ang relihiyon. Palihog og patin-aw Bradsok. Salamat kayo, Dennis Abarquez. Kanang pag-angkon nga aron maluwas na doon natay mayong relasyon o kadugtungan ni Jesus nga atong Ginoo. Kung sila masayod nga, relihiyo na. When you are really accepting the necessity of our faith in Christ so that we will have the close relation with Him, who is our Lord and God, that is religion.
So kanang ingon lang way relihiyon magaluwas pero kanang ilang gipahayag relihiyon na. Kaya sumala sa Webster's Dictionary, what is religion? Religion is man's recognition and obedience to God. And this faith and obedience are our links to connect to God or to have a relation with Him. Muna yung religion, sumala sa Webster Dictionary. Nakuno natin pagtuo sa Diyos o pagsugot siyang kabubuton, nakahimo ta og tulay nga hadugtong ta ngadto sa Dios. Hadugtong ta ni Jesus nga itong Ginoo alang sa atong kaluwasan. So that is religion. Kung magahimo kay kag bisag unsa, nagipili nimo ang Dios ug mahidugtong ka kaniya, that is religion. So to say nga why relihiyong magaluwas, ang nagsulti na wa mahibaw unsay kahulugan sa relihiyon. Nagani sa Sirach 35:18, kuyaw paminaw. Nangingon, dugmukon sa Dios ang way relihiyon. Dugmukon sa Dios ang way relihiyon. Yang may ingon nga way relihiyon kaluwas. Ya dita mo sa gopong relihiyon, dugmukon tas Ginoo. Kayo ang may tao nga dili niya dugmukon kun way relihiyon. Dugmukon ko katong nga taong way relihiyon. Kay relihiyon lagi mo nga atong pagdugtong kaniya ng Dios. Sa atong pagtuog sa atong nga binuhatan ni Maya. That is religion. Gani, sumala sa libros ni Suwat San Pablo sa Galacia, nga diya siya kaniadto magkugihon kay siya sa tinuuan siya ginikanan ang tinuuang Judaism, religion. That was really particularly started of the leadership of Moses in the wilderness up to Canaan. So, may nito ng iyang relihiyon. Iyang pagbansay sa mga katalirungan niya, contemporaries niya. Iyang ibansay sa kamainito ng iyang relihiyon sa tinuang Judaismo. Pero samtang siya pagkigbisog sa paglaban siyang tinuan, niyabot ang pundok ni Kristo, kaudahan ni Kristo, na maong nagbansiwag ng ngalan ni Jesus ug sa pagtulo na ni Jesus. Muna nga, iyang gilutos ang Kristohanong pundok ni Kristo. Pero nagpadayag si Kristo sama sa kakilat, naigo iyang mata na huog sa kabayo, nabuta, hindi na siya kakita. O nadungog niya ang tingog, Saulo, Saulo, quid prediquiste me. Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Kinsa ka man Ginoo? Ako si Jesus imong gilutos. Yang ikaniadto, giguyod na lang siya sa balay ngadto sa dool sa kining takyapanan ng buhatan sa mga tulda, kaya mamuhat matutulda si Simon, amigo niya. Dito siya magpabuhi kaon, mabutan, hantod Ginoo siya. Sa tinunan ni Jesus, kung giwalihan siya nangataktak ang dawhing bisya mga mata, human siya pandungi sa kamot, nakakita siya. O nisaan siya na siya mo alaga ni Jesus sangtod sa kamatayan. So, nitakli na siya sa tapanibalhin na. Gikan sa tinuhuang Judaismo, nibalhin siya sa tinuhuan ni Kristo. So, sa may mensahe niya na, doon na kay religiyon na magkaluwas. Doon na religiyon na magkasiguro siyang kaluwasan. O sa sayop ng Panginoon nga, wa tay relihiyon, pagdawat lang, pagtuo lang ni Kristo. That is religion. Ang imong to choose, your choice, that you prefer Christ to other founders of religions. So mo na may suon na sinayop ng pagsulti na may relihiyon magkaluwas. San Pablo, yaman, may niton man sa tinuong Judaismo, ganong nibalhin man, ganong nitakli man siya, doon na relihiyon magkaluwas. So muna ang atong ikapahayag na iksuon. Pinadayag 14:12. Mingon si San Juan, Evangelista, na mauning pailog sa mga santos. Na sila nagtuman sa sugo sa Diyos ug nagpabilin sa tinuhuan ni Jesus. Mauning mabasa na to sa pinadayag 14:12. Mauning pailog sa mga santos
Ang ilang tungan sa mga sugo sa Diyos o ang ilang pagpabilin sa tinuhuan ni Jesus. Wala, doon ay tinuhuan si Jesus. Di ta magpabilin, di ta magtuman sa mga sugo aron ta maluwas. Ako na mabasa sa pinadayag 14 versikulo 2. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Carlo Barinas niya balik ta ni Denny sa Baptist pero doon na sa tayo kaibao na ang Talisay City College, Talisay City, Cebu, Philippines ni sulbong ang bunga sa kakugyong pagtuon sa mga batanon diya sa Talisay City College. Huwag bayad ang tuition fee, huwag bayad ang miscellaneous fee. O si Lucel Taro Dios, taga Linaw, Talisay City, na imong tapat siya sa usa ka special examination for teachers. Sa ka malisod sa nga examination o ni subang ang kahayag. Nakita ang bandila sa Talisay City College. Tapat siya si Lucel Taro Dios, taga Linaw, Talisay City, Cebu. Nalipay kayo sa Mayor Samsam Golias na naghatag dungog sa mga Talisay no. Ang mga ginikanan nga kapos nga way ka bayad sa tuition fee, way ka bayad sa miscellaneous fee, salbar. Kayo ba man ay bayad ang Talisay City College. Ang South Cebu Medical Center, nagya po ng hospital niya sa Talisay City, huwag bayad kung ma-admit ka. Kung na kay sakit nga grabe niya ma-admit, huwag bayad ang doktor, huwag bayad ang tabang. So, ingon niya na ang programa sa Talisay City na gipirmahan o giaprubahan niadto ni Presidente Rodrigo Duterte. Mao na nga ikita sa mga buhat sa mga presidente alang sa makapos na makaangkon og edukasyon o mahimo silang madama kaabag sila mga tiguang mo kaha masakiton nga ginikanan taygo ng Diyos. Ang Council of Talisay City mahimo usa ka pasidugong pagpasalamat, recognition and congratulations to Ms. Lucel Taro Dios of Linaw, Talisay City, Cebu, Philippines. Tapnat siya sa examination, sa mga magtutudlo. Salamat kayo. Kaya, kining balik ta ni Carlo Badena. Daghang salamat Bradsok Fernandez ug mayong gabi kanimo pag-usap Bradsok. Unya greetings nako Bradsok ni Sister Divina Racasa, mayong pagpaminaw sa atong programa ug labi na gayud ni Brad Herms Luwina taga Kalbayog Samar. Bradsok dunay pangutana Bradsok sa usa ka iglesia sa Dios o naila sa gitawag og ang dating daan. Nangutana siya Bradsok, nganong ato mang halaran og bulak ang imahin ni Santa Maria? Naba kuno sa Biblia Bradsok. Palihog ko og tubagan ni Bradsok. Paghala ng bulak, bisan dili nga ni Katoliko, magamit ang mga bulak sa mga best wishes to someone. Kung doon ay magsaulog kadlaw ng natawhan, doon ay mahatag ng bulak. Doon ay nagsaulog sa Mother's Day, natagan ng bulak. Saulog sa Father's Day, tagag bulak ang nagasaulog. Kung doon ay naminyo, mga batanon nga musud sa sakramentos kaminyoon, natagan sila ng bulak. O kumadto ta sa lugnanan, dili lang kay Katoliko mabutang og bulak. Hasta mga dili Katoliko magbutang bulak. So that is external sign which becomes a culture of respect, honoring, and recognition. Muna nga, ang mga birhen, balaan ba? Takos man siya sa itong mga pagdaig. Bisan nga rin anghel, gisugos Ginoo pagdaig kang Maria. Ave Maria, gracia plena. Dominus tecum, benedicta tu eres in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesu Christi. Ang anghel mismo, sa Gabriel. Isugo si Diyos Amahan pagdaig ni Maria. Nga nag-ingon, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa ka nimo,
Ulahan ka sa mga babae nga tanan. Ulahan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. So, ubang huban, huwag gamitan nila ang puno sa grasya. Nahimutan ka pag-ayo sa Diyos. God is pleased so much. Ito pa, nahimut pag-ayo. So, di pa sinunggan ang mahal nga beri. Maya ka ng paghatag o bulak, simbolo sa babae na nasa Cebuano King James Version sa Isaiah 35:1. Taliwala sa kabad-an sa yuta, doon ay bulak nga rusa nga nagkapahimut pag-ayo sa Diyos. Yang rusa sa awit ni Solomon, Biblia gyapon, Kapitulo 2, versikulo 2, nagkahulugan babae. So kanang bulak na nagkapahimut pag-ayo, babae nga nahimutan sa Diyos, puno sa grasya mo Santa Maria. Nga sama sa bulak nga rusa nga nagkapahimut pag-ayo. Muna nga ang paghalad og bulak sa Santa Maria tukma na sa Isaiah 35, Binisaya, Cebuano Bible, King James Version. Nga nagingon, nataliwala sa kabadaan sa yuta, doon ay bulak nga rusa nga nagkapahimut kaniya. Kapahimut sa Diyos. So, no wonder that is found in the Bible. Natagan sa natin po sa limog, kung bulak, ang mahal na Virgin, symbol of our honor and respect for Him. Muna nga itong tubang sa may pagkutanan ni Carlo Maderas, niya, balik tani. By the way, silipatan na ito, paminaw si Dennis Abarquez. Itong mga pasalamat, ang mga talisay nun, nagpasalamat pag-ayo sa inugpong, salamat sa Diyos, sa hukom sa katawhan na ang Mayor Samson Golias na re-elected na pili o ang Vice Mayor si Choy Asnar na pili bago niya katungdanan Vice Mayor. Niya mga kautsali si Digul Golias, Rodi Cabigas, si Maning Cabriana, Esther Daan, si Danny Caballero, si Lito Bacaltos, Tony Rocky Bass, si Ferdi Rabaya, si Ophelia Ilana. So, 10 councilors na nagapili. Huwag sila pasalamat sa mga talisay nun. Pasalamat sila sa Diyos na magagagahong. Kanya ato sang yan po pasalamatan kadungwa mapili. Wa mapili, pero na sila kasing-kasing. Ang tinguha nga sagrado, tinguha nga mahimong mapili anong pag-alagad sa katawan. So with that matter, with that truth that matters, nga bisag napildi sila atong pasitunggan. Kaya naa kanila ang tinguha nga mga lagad. So, misalmon sila sa pagigpisog nga lugay nun, pero man mapili, pero nagpabili ng atong pagtagad o pagsaludo kanila. Because of that secret, not secret, but sacred desire to become a servant, leaders of our society. So, muna nga apil na ito pasalamat. Ito, huwag mapili, huwag mo na mapildi. Hindi mo na sugal nga na inapildi. Huwag mapili. Pero malaanon, talamdo ng ilang tinguha na may mong mga lagad ka na ito as servant leaders. Wala mapili. Pero katong napili, ato isang pasalamatan, ang katawhan nagpalayo kanila. Kanya, atong hatag ang kahimanan nato atong ni Dennis Abarquez. Daghang salamat Bersok ug maayong gabi kanimo pag-usab og sa tanan nga kanunay nagsunod ni nga tuang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako diha sa tungkop ning Ganilya ni Brad Edwin Maragoso ug sa iyang pamilya ug kaubanan niya sa Lupon, Barangay Captain. Ug labi na gyud sa CFD Lourdes Punta, Prinsesa. Si Brad Fritundag, Sister Girly Tabar ug ni Brad Noel and Archie Lorion diha sa Barangay San Roque, Talisay. Braso kini akong pangutana, mahitungod sa giingon sa usa ka membro sa mga Christians or born again Christians nga ang Romano Katoliko
dili tinun-an ni Kristo. Kay ang tinuod nga tinun-an ni Kristo mga Kristiyanos, pero dili Roman Catholic. Matod niya Bradsok nga ang tinuod nga tinun-an ni Jesus dili Romano Katoliko, gitawag kini og Kristiyanos. Nga ako pangutana Bradsok, unsa may kalahian Bradsok sa mga born again Christians ug uban pang mga Christian denomination ug sa Roman Catholic? Kay matod nila nga kanang Roman Catholic dili na tinun-an ni Kristo, ang tinuod nga tinun-an ni Kristo katong gitawag og mga Kristiyanos. Kay naa sila libro nga gibasihan nga the first Christians didto sa Antioch. Palihog ko pagtin-aw ani Bradsok. Ano itong katinawan niya na nasuot mo na sa buhat 11:26 na ang mga Kristiyanos nga matuon dito sa Antioquia na nagsunod sa mga pagtulunan ni Kristo